sila yung cleaner. Repeat niya lang. Ay, repeat. Pwede itong tignan ka lang. Ang sinasabi. Dali, pupo na kayo ito. Ang holiday kayo, dali ito. Sige. Ang pag-video. Dili sa sitio, Banderas, Palapag, wala kayo mga tao dito sila mga panay-panay kay pagkadlaw na sila sinong lawag sila mga alagang hayop. At the same time, dili sila papuyon dito sa gobyerno tungkol delikado pa ang ilang lugar dito. Dalang itong sunod-sunod na itong matay. So matong gihimo, ibabata, balay-balay na ito, balay na ito magyan, at tulungan para tatagaan ang mga ayuda gikan sa pamilyang kagas. Malita, buwas lang o itagyan no, ato agi ka hindi siya magkakot. Kung hindi mo lang kayo lang, nagulog ka pa ninyo. Hapag manggod na sila silong gani dili na sa gobyerno ha. Ang magdiding ni asa man ay taon no. Hoy, Nah, dito na ta sa boss. Apa na tra? nagana nang ay bulan yung pagdiding na. Kamping. Bulan, pagdiding. Nama? Up, up, up. Salamat. Nakainit daw kayo lagi sa tent. Wala ito. Boss, atag kong gusuman kagas. Gigi. Ay! Bulan, corn beef o kape. Atag na kong gusuman kagas. Salamat. Okay. Kato, yung mo ito yung ba na? Oh, yeah. Yes. Whoop! Brad, oh. Pani Brad, bulan, corn beef o kape. Atag na kong gusuman kagas. Salamat. Wait din sila. Iba, wait sila sa lino. Ay! Ay, bulan, corn beef o kape. Atag na magbibig. Salamat. Kagas. Day. Oh, mag-face mask mo dire ha. Oh, bulan, kape o corn beef na. Go. Atag kung gusuman kagas, bulan, kape, corn beef. Sir. Oh, mag-face mask mo dire. Top na bit. Face mask mo. Kaligo mo, kaligo. Ma'am, nara ma'am. Thank you. Kani ma'am, bulan, corn beef o kape. Atag ng bibi. Oh, bulan, corn beef, kape. Kanyang ulit, sir. Ayo. Kaya ba si... Napay po ang ako anak niya, no? Maninay, bulad ko. Bigyan na ni kang kung gusuman kagas. Thank you, ha, sir. Bulad, corn beef, kape. Oh, napay ako umagat, sir, oh. Paano nga Oo, dali? oo. Ikaw lang ba? Ikaw. Oh. Ay, Oh, kung gusuman kagas niya. Bulad, corn beef, kape. Oh. Bulad, corn beef, kape. Pagkausa lang. Ha? Man kagas niya ha, bulad, corn beef, kape. Sige, salamat. Dahil ko nga, dahil napay, Seleng, sir. dahil buntis ba? Dahil na kayo. Atras. Salamat, sir. Ay, toy. Ay, isak, toy. Ay, isak. Bulad, Hintay. corn beef, kape. Salamat. Okay. Ato sabi. Sami. Boss, atag lang yan boss oh. Bulad, corn beef, kape. Oh.
Bulad, corned beef, ug kape. Oh. Atay na yung kung isuman kagas. Oh, sige. Ayo, day. Bulad oh, atay may bulad. Oh. Atay kung isuman kagas, bulad, corned beef, ug kape. Oh, face mask ka boss ha? Oh. Wala na oh. Salamat. Bulad, corned beef, ug kape na Salamat. Atag kung isuman kagas. Atag ni Ma'am Didi kagas ni bulad, corned beef, ug kape na ha. Asa yung mama? Oo, kasi ito sa bukol. Ako man. Nagkuha upuan dito. Masa pilido niyo dire? Ah, naglaw ug baboy silong. Masa pilido niyo dire? Apelido niyo? Gonzales. Oh, atag yung mama ha. Salamat. Oh. Oh. Ipahatag si Gobernador Sumua. Salamat. Bulad, corned beef, ug kape. Salamat tayo. Ayo. Ay tao dire. Pahatag ni Gobernador Kagas ha, bulad, corned beef, ug kape. Salamat din no, salamat no. Nag-log na. So, Nakato. wala man siya. Ako rin isa na ah. Oh, tawag na namin. Yak, ako. Brado, bulad ni Brad, corned beef, ug kape, pahatag Gobernador Kagas. Okay. Brado. Tingnan sa mama ni mo, hatag ni Kagas. Ayo. Flor, Kagas, bulad, corned beef, kape, nay. Ayo. Hatag ni Gobernador Kagas, bulad, corned beef, ug kape. Patag Gobernador Kagas mo. Bulad, corned beef, kape. Salamat. Ayo. Bulad, corned beef ug kape na hatag Gobernador. Salamat. Bulad, kape, corned beef. Okay. Ayo. Ayo. Hatag ni Gobernador Kagas. Salamat. Bulad. Dali. Salamat, sir. Oh. Bulad, corned beef ug kape. Salamat, ano, sir. Salamat ninyo, sir. Okay na pinakabalay ni. Muna na, diba? Walo man mi ka. Salamat. Kung diri sir. Asa man ron? Asa ulo sir nang una. Mo baba man meron dito. Ha? Baba man dito. Ano yung diri mo maniud to ba? Oh, Ali, ma'am. Kung kita ka na ko na. Ayo tagmanok ka rin. agad ko. Salamat. Ito. Kabayo pero na si Kaog Manok. Ayaw face mask. Sila atay ni Gobernador, bulag na yung kuhain ha, kung hindi pong kape. O, mag-face mask mo. Yaw, face mask mo. Atay ni Gobernador ha. Kape, bulad, o corn beef. Salamat. Kape, bulad, o corn beef. O, Alam, salamat sa. mag-face mask mo dire ha. Christmas mo. O, bulad, kape, o Salamat. atay ni Gobernador. Oh. Salamat. Okay, bulat. Oy! Uy, ngay! Ay, alingin! Batang Gobernador. Salamat. Oh, dali, dali. Nay, mag-face mask mo din na yan. Ha? Mag-face mask, di tayo magkumpiyansa. Ano? Sikikan mo na yung pagkakalong. Ayo, datang ke Gobernador na ya. Oh, Salamat wala, kayo. tapi bulad ukol hindi na. Oh, sige, salamat kayo. Isa pa yan. Idugang na sa mong tindahan. Oh, adili. Lami na, kay Gika Jinsan.
Ah, sinsarin siya. Salamat tayo ha. Lalim nagkata dito sa sinsan. Ari kang Congresswoman Didi Agas. Lagi. Magamit mong lawas po. Salamat, Nay. Salamat tayo. Amo po diri, Nay. Amping mo. Sige. Ay, yan na ni. Nagtatag si Governor Tagas ng Bulat, Laki. Oh, A senior sir, pwede? Imuha na. Senior. Sabi mo na. Ang mahal. Mga, Salamat. Tulungan mo ka ba nila? o paano yan? Hoy! Nain nyo ha! Wala! Halo, natag Governor. Salamat kayo dito sa kakas! Ako lang po ang governor. Salamat kayo. Nakadawat mo itong bugas kanina? Ha? Ayun na din. Salamat! Kang Governor po na siya. Salamat! Good for us, yung akong ipadayon. That's what is the very good thing. Yung public transit.